pag sa ulog nato niining malipayong panahon, ang akong kasing-kasing na puno sa pasalamat sa akong mga minahal nga constituent. Daghang salamat sa inyong ulay paglubad nga suporta o kooperasyon sa tibuok tuig. Ang inyong kalig-on o espiritu nagdasig kanako matag adlaw. Karong Pasko, among ipaabot usab ang among kinasing-kasing nga pagpasalamat sa mga katawhan sa Osami City. Hinaot nga kini nga panahon magdala og paglaom, kalinaw og panagiusa sa atong minahal nga syudad. Kami magpasalamaton kayo sa mga nahaligi sa Asinso Osamis kang Gobernador Henry Waminal sa Misamis Occidental, Congressman Ando Waminal sa ikaduhang distrito, Congressman Indy Waminal sa Asinso Pinoy Party List, ug sa atong mayor sa Osami City, Mayor Sam Norman G. Puentes. Daghang salamat sa inyong ulay hunong nga pagpaningkamot o dedication sa pag-uswag o kalambuan sa atong komunidad. Magpadayon kita sa pagtinabangay aron mahimo ang Osami City nga mas maayong lugar alang sa umaabot nga henerasyon. Hinaot nga ang diwa sa Pasko mupuno sa inyong mga panimalay o kasing-kasing sa gugma, kalipay o paglaom. Sa Pasko aduna gyud kitay paghinatagay, pagpasayloanay sa usag-usa. Ako di ay si Godofredo Hipos Eli, punong barangay sa Barangay Embargo, Osami City. Sa ngalan sa akong barangay council, asawa ug mga anak, ako maingon malipayong Pasko ug bulahang bag-ong tuig kanatong tanan.